Sa Cagayan de Oro City, gipusil patay ang usa ka lalaki sulod mismo sa gipuy-an ini. Kung ano, atong sayron sa report ni Cyril Chavez. Live, Cyril. Yes, Real, tungod kuno sa love triangle nga gikalimbigitan ni ini, kini ang gitudlong hinungdan kung nganong gipusil patay ang maong biktima. Sakit sa buhat nga wala ang popo. Igo na lamang sa paghilak ang mahimo sa 11 anyos nga anak. Human namatay ang iyahang amahan nga si Richard Hebron, diyang gipusil sulod mismo sa ilahang panimalay sa Zone 5 Lower Barangay Bugo, Cagayan de Oro City. Kalit kanong miabot ang sospek nga si Albert Aguilar alias Buaya ug misulod sa kwarto sa biktima, dayon gipaulanan kini og bala. Makita pa ang dugo sa biktima nga nagpasad sa maong panimalay. Giprotektahan kuno sa biktima ang babaeng karelasyon niini kinsa ex-girlfriend sab sa suspitsado. Ito naglayo siguro siya, itong akong bata na igo diri, buslot. Pato yung bukog po diri, balik man. Igo sa bala, masiguro itong nakalaw sa dugan yung bala. Nadala pa sa balay tambalanan ang biktima apan wala madugay nakabsan kini sa iyahang kinabuhi. Hustisya ang singgit sa magbanay karon, labi pa nga wala pa madakpi ang sospek sa krimen. Migawas sa investigasyon sa kapulisan nga posibleng selos ang hinungdan kung nganong namusil kini. Posible sab nga planado na kini sa sospek, labi pa nga nakatultol na siya kung asa nagpuyo ang biktima o bisan ang mismong kwarto ni ini. Mga tao nga nagbigitan ng makalilibog o dili klaro nga relasyon at palihog na lang. Lagi na sa katong babae nga na-involved atong pangitabuha, menta o gawas karon matagaan pa na to tugang linaw ang pangitabo. Real hangyo karon sa banay ngadto sa karelasyon sa biktima nga mupatimaw kini sa ilahang panimalay ingon man sa buhatan sa kapulisan, labi pa nga dakong tabang ang iyahang testimonya nga pagahimuon sa ipasaka nga kaso batok sa sospek. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez.